Mas gipaliguan nga healthcare network syudad sa Mandawi. Pinaagi nini hingusgan ang referral system sa mga healthcare facilities gikan pas kabaranggayan. Ano ang report ni Nico Serino? Pinaagi sa pagpinirmahay sa mga barangay kapitan nga misuporta sa healthcare provider network uban sa mismong paglagda sa city officials, taga Department of Health ug tagduma sa mga partner hospitals. Formal nga gilusad sa Mandawi City ang gihingusgang healthcare provider network. Ubos niini, gipalig-on ang koordinasyon para sa health concerns sa mga mulupyo gikan sa mga barangay health centers ngadto sa city hospital. Alang sa mas seryoso nga kaso, i-refer sa level 2 hospital ang Eversley Sanitarium dayon sa level 3 private hospital. Ang Apex o End Referral Hospital ang Vicente Soto Memorial Medical Center. Mag-group together into one network of services to attend to primary care services in the countryside and navigate our patients to higher level centers. With a community-based approach, a strong sense of community service will be the foundation of your network. We are aware that every patient's journey is different and that healthcare is a personal matter. This is where our barangay health workers come in. Kaabag sa programa ang PhilHealth nga moabaga base sa serbisyo nga napahimuslan. Ang lakang gilaumang makapaluag usab sa mga dagkong ospital kay kun kaya lang sa gamayng ospital adto ra dalhon ang pasyente. Ang Central Visayas nato Department of Health aduna siya gimugna nga kaning e-referral nga system nato diri para sa Central Visayas. We are also, Mandawi City is aligned with that. Doon ay coordinated healthcare through integrated system. Mauning gikan sa national agencies ngadto sa lokal, ngadto sa kabarangayan, doon nagyoy involvement. Gikalipay sa DOH ang paningkamot sa kagamhanan sa Dakbayan nga may unang LGU nga nakalusad sa provider network subay usab sa implementasyon sa universal healthcare coverage. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.